kitang tanan makasasala ug walay bisan usa kanato nga dili guilty sa sala. Ug ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga ang bayad niini mao ang kamatayon. Mayang gabi tanan. Mga kaigsuonan ko, mga igsoon ko nga ana sa balay o ana sa gawas na nakadungog ning takna karon sa gabihon, nasayod ka ba nga walay bisan usa kanato nga matarong? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 3:23 nga ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Tama gayud kaayo igsoon nga kitang tanan nakasala ug nahilayo gayud sa himaya sa Dios. Ug nasayod ka ba nga ang bayad sa pagpakasala kamatayon? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 6:23 nga ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Igsoon ko, kitang tanan makasasala ug walay bisan usa kanato nga dili guilty sa sala. Ug ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga ang bayad niini mao ang kamatayon. Adunay duha ka matang nga kamatayon. Kamatayon pisikal ug kamatayon espiritual. Musugod ka o sa dili, ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Apan adunay good news igsoon. Ug ang good news mao kini nga kapin 2000 na katuig ang milabay, iyaha nga gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Aron ang tanan nga moto kaniya dili nagayud mamatay kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ug mao na ang good news igsoon nga ikaw gihigugma sa Ginoo. Ikaw ug ako kitang tanan ang hinungdan nganong iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo niining kalibutana aron kita makabaton og kinabuhing dayon. Tinuod igsoon na kita hinimo sa Ginoo. Apan dili kitang tanan maluwas. Nganuman tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Juan 1:12 nga sa tanan nga midawat ug mituo sila lamang ang mahimong mga anak sa Dios. Tama igsoon nga kun ikaw mituo midawat kang Jesucristo diha sa imong kinabuhi sa kinasingkasing gayod, ikaw mahimong sakop sa panimalay sa Ginoo. Igsoon, tingali anaa kaninyo karon gabhion nga adunay mga problema nga ginadala. Tingali ang uban kaninyo adunay mga balatian. Tingali ang uban kaninyo anaa sa kawalat-on. Tingali ang uban kaninyo adunay problema diha sa relationship ninyo, sa inyong pamilya, sa inyong asawa, sa inyong bana, sa inyong mga anak, o gisulayan na nimo ang tanan nining kalibutana aron masulbad ang mao nga problema. Apan wala gyapoy kasulbaran. Igsoon, nganong dili man nimo sulayan ang Ginoo? Sulayi ang Ginoo. Og akong ipaniguro nga na kanimo nga ang Dios dili gayud mupakyas kanimo, dili gayud mutalikod kanimo, dili gayud mubiya kanimo, kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Hebrehanon 13:5 nag-ingon nga dili ko gyud ikaw pagabiyaan ni pagataliktan. Ang bugtong nimong buhaton igsuon, pangitaa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Walay lain makatabang kanimo. Walay lain makaluwas kanimo kundi si Jesucristo lamang. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Juan 14:6, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Igsoon, wala gyoy lain pamaagi aron ikaw makasaka dito sa langit. Dili ang imuhang pagkamaayong tao. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Isaiah 66 versikulo 4 nga ang atong mga matarong nga buhat sama lang kini sa trapo at ubangan sa Ginoo. Ug ang pulong sa Ginoo po nag-ingon sa Epeso
2:8 ug 9 nga pinaagi sa grasya tungod sa inyong pagtuo kamo nangaluwas ug dili pinaagi sa buhat kay aron walay makapasigarbo kaninyo kay dili man kini inyong buhat. So igsoon walay lain makaluwas kanimo, dili ang imuhang relihiyon, dili ang akoang relihiyon mao'y makaluwas kanimo, kundili si Jesucristo lang gayon. Higala og mga kaigsuonan ko ning takdaa karon sa kagabion, kung nakadungog ka man nining akong mensahe, hagiton ko ikaw, itugyan ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Tuguti ang Dios nga maoy maniobra diha sa imong kinabuhi, nga maoy magakontrol diha sa imong kinabuhi. Hagiton ko ikaw nga talikdan nimo ang tanan nimo mga sala, hinulsulan ang imong mga sala, ug dawaton si Jesus Christ diha sa imong kinabuhi, ingon nga imong Ginoo ug manluluwas dira sa imong kinabuhi. Kanimo igsuon, kung imo nang gidawat si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, sigurado nga ikaw makabaton og kinabuhing walay katapusan. Padayon sa imong pag-alagad ug pagtubo diha sa kaalam sa Ginoo. Ug labaw sa tanan, ayaw bulag sa Ginoo, ug ayaw bulag sa pundok uban sa katawhan sa Ginoo. Ug ayaw og kalimti ang pagtuon sa pulong sa Ginoo nga mao ang pagkaon alang sa atong espirituhanong kinabuhi.